Welcome Bicol. Ito. I-upload din sa kawan. Lungag, Manili Lungag. Pugon Market. Lungag, Manili Lungag. Wala lagi katagay ko ID ba? Ha? Katagay ka ID. Ayun sa. Anak ka. ID. Ah, basta gumapa, yung bayo. Mabasin ba? Tapos ATM siguro may dayo na. May kautangan nito sa kuwan. Tuntian. Ha? May kautangan nito sa siyo. Ayun na si mama. Siyo na lang ba? Saka sure ba? Magpakuan ka? Siyo na lang siguro ba? Ano, magpakuan ka? Mahal man sa mga paway. 15 mo ba? Dito na lang sa kuan. Gani ba? Pakuan lang siguro ko ba? Wala pa magapadali no? Isabay na yan ba? Oo, easy ka siya mga daw. Ay, Gcash ra? Nasosyo dito? Ang kuan, di padala mama ba? Ay, namin Gcash dito sa kuwan ba? Kuanon ko to niya inig manawa. Ikaw na lang. Gcash di bank transfer. Inon ko to mama niya. Bangko iwan ba? Kang hindi risli. Ayaw ba ito sweldo siguro kay? Naghandog tinigom. Ay, tingnan mo to. Dagan ba ito siya kuwan ay? Pamilyado ba ito? Ha? Dagan ito siya kuwan. Okay, kuan ko to tinigom siguro gutog laag. Laag ito libre ito uyap. Ha? Dako na niya siyang kilo. Just mo Tingnan ako to. Wala ba na po may chat-chat ito? Just tingin hindi risli ba? Oo, kung pangulang na kung kuan niya. Si Kingon ga busar. Sure, kung bayaran. Bayaran dito. Atong kuan tong paganin diri, mo padalo ta tong kwarta. Ako nagigidawat. Ya, kauwaw. Bayaran mo po. Dili mo dili na bayaran. Kuan. Kanan no. Batay ka na yan ay pero kinanglan na gud. Iyo, di haram na siguma na. Pwede ka po na ulam ka kay. Kaysa Itong kuan niya pag sweldo man to niya bay. Magpadala daw siya kwarta. Ada ang tawlag. Ha? Sino? Awa ko gani ko pahulan nako masin ko kuan. Mag-renew magud siya siyang kuan yun bay. Yahang ID. perse. Oh. Nanay bayad. Ano kaon biyahe. Na oy. Ya layo biya kayo 800 ang PT. Napit. Bakan po. Nay bakan libo dai libo kapin dito. Napit Sa dahil. Buanga man siya magkuan, renew. City gid. Oo, sa mga city. Layo pa ba na sila ha? Sige, then namtud coastline may napit nila ha. Ay dahag. Tapos indangan. 100 daw. Ay, kapit daw libo daw kapin. Natamag napa na bayad ni renew. Kaon pa daw. Kaon. Na dili pag daw na mo basin daw kuan na depende na mo kuan maka matupa bigid ba daw na sa dito.
Ya, Yan. kuan pa daw yung hotel mo daw. Hotel mo na siya mato kay kuan. Kaning ship, ship day. Banon yung tapo niya. Ha? Banon. Oh, dada. Ako na ako kay kwarta type plate mo sa maglugpan. Tagon na sunod mga tigum tagamay. Ay, ayun. Tagon Ya pagadian raman to nya pag tuwa ra siya pagadian wala man. Hmm. Pag ingon siya bangka. Ano ko? Tampo. Ano ko? Apa di mga diha kagi pagadian? Tuyok na kayo. Ano ni ko ha? Kalayo na. Dua kadlaw biyahe, dua kadlaw. Ano ni ko tigumo na lang ko na kung video sunod na lang ko magkita di ara pagadian. Ito, laag nga. Laag ano. Siya tulo kadlaw. Kasi layo na isa si man. Laag nga ba? Paano po puputog sa ano ngayon nakasurot man Mayo ra man jud. Ha? Mayo ra puputog sa ano. Mayo. 6 months. Oh. 6 months sama po ko. Pag 6 months, tawa yun eh. Makuha naman na kukuhaan. Ano kayo nag-play with kukuhaan. Mga pringitan po naglain. Wala ka ito kuhan ba? Ito na po Davao na bit. Naman kay kuhaan dito. Wala. Dari ko guro gapon to kayo. Mga advantage mo kinana experience ba man. Hindi rin napagugano Robinson. Opisina, naim daghan magkuha na rin mga opisina. Mga kuhaan. Katong na mga lending firm. Nga hiring. Advantage naman itong nakikuhaan. Malag dili related sa kuhaan. Kana kay kuhan. Company man na may work experience. Nanay maduwag yung tatawa sa mong resume ba? Balikan ko tong BA. Ha? BA. Ah, to. Sa kuhan man to sa Ah, kaning Job Street. Virtual assistant. Daw